Mo ni ang episode 6 sa Kadegara Season 2. Mo ni ang inyong addicting dili masugo nga dili na lagi internet hati. Cue the intro sabi unya na. I'm back. Karon na episode guys kay ganahan ko maging sabay to gana personal. Mabibi ko na kanang ganahan ko mag ideally ganahan ko maging vulnerable. Vulnerable. So natay snacks guys ari diri sa kilid. Di bitaw mga corner ni mga shimmering. Pero bitaw, karon na episode guys kay mag-istorya ta sa akong experiences as a content creator. So, what I mean siguro sa dili siguro vulnerable siguro kanang mas sabi tawag na mas unfiltered or open ana tanawa kung tiil unfiltered gid nga siya nga episode kay makita man ninyo kung tiil but i-blur na siya sa editor. I-blur na siya sa editor, blur di ay nya magstorya na ta kay mo man gid niya kung buhaton aning episode magstorya. So balik ta ako ang istorya karon guys kay akong experiences as a content creator. So mga wala pa kabalo guys, almost almost 8 years na ata ko aning akong pag video te seryoso na jud ay ni siya. Nya kanang nagsugod ba ako pila pa akong edad 15. Nya unsa na akong edad ron 23 kay by the time na i-post ni human akong birthday. 23 na ko pero walay motuwan na nga 23 ko to sila nga mga 17 pa ko. Balik ta. Uh, di ko ganahan i-disclose akong edad. Kabalo pa mo guys, di ko ganahan matiguang. Oo, dili ko ganahan matiguang. So, siguro, wala guro ko karon nagpa-botox, nagpa-unsa pa anything, kay abusuhon ko na siya pagdako na nako. Di, pagka 30, mga 40, dili na muli akong naong, di na ako, akong naong kay, bisag mahilak ko kay magana lang. Balik ta, grabe, dagag branch sa storya, di lang just storya tarom. Nya, di ba, 8 years, almost 8 years na ko aning content creation. Pero, nagkabunga ra ni siya guys, mga 2023. Kuha na siya slow burn. This the kind of slow burn I want. Di ay? Pero bitaw, nagsugod ko 15. Sa mga wala kabalo, ang butog na storya na ba na ako ni. But, ibalik na lang nato if ever na storya na ba na ako ni. Kaya nang may nakabalo naman gid sa akong sinugdanan. Ganahan lang ko istorya ako ang humble beginning ba? Humble beginning! Karang, nagsugod rin siya sa kwarto sa ako ang lola, sa ako igagaw. Kaysa una, wala man may sariling balay, so nakipuyo rami sa ako ang lola, kipuyo ako sa akong igagaw. Unya, high school ba ko ano yung grade 9, nagsugod rin siya sa usa ka tablet nga gikadak-an na tablet tapos gipasa ra. So butang tanga. Dili na ko ani atag ko ni. Unya nakuha to siya na tablet. Backstory na po sa tablet. Mas ganahan ko ani ba kay with details na jud. So nang limpyo akong mama sa asawa sa igsoon sa kong papa. Magets niyo? Nang limpyo akong mama nang limpyo akong mama sa balay sa bayaw ni Papa. So kung makasabot mo, hinay-nayo na to. Nang limpyo akong mama sa balay sa bayaw sa akong Papa. So yung sister-in-law. And then like, kato nga time, wala ko'y phone or anything or gadget. Makihiram, magigos akong igagaw kay one up man siya per me kanang na siya iPad, na siya iPhone, ayan na ba so saya ako maki-internet. But kani kay special ni siya guys, mao nang iingon ako sa inyo kay mo ba ni nagsugod sa ko ang maghimong content creator. So nang limpyo kong mama dito and then gingnan siya sa akong mami may tawag sa kuang kuan. Sa sister-in-law sa akong papa. So siya nga, yata na nagakatik ko, na. So, pretty lipayan ako day, kay bisag old version na to sa Samsung tablet, kay, naanag yung ko something na matawag na ako,
So gihatag to siya sa kuha. And ganahan ko ato nga tablet kay bisag unsa ra akong mabuhat. Makadula ko, maka-video ko. And doon ako na-discover nga kanang pwede na ako ma-video kung yaga-yaga. Yaga-yaga unon man jud ko sa eskwelahan guys mo ganing libakon ko permis sa mga classmates sa una kay mapasikat man. Ano man gyud ang mga bata ba youth maagi man gyud kag pasikat. Pero mo to na ang una jud akong video kay katong ni kanta ko og idgaf ni Dua Lipa. Dito nag-start tong cover nga kuan daw ko no impromptu or kanang impromptu nga lyrics ba. You call me unfriendly. Nya ako ang lyrics ato kay you call me I'm ugly telling me you're not so ako gilista nakalimot na ko ako na tong gi archive guys akong main account kay ludon ko tan-awon huy pero naa to sa akong main account makita nimo. So dito jud ko nagsugod guys mo nang hawd kay ko karon magsigig mugna og kanang mga lyrics gani sa Ibisaya tanan mga madunggan ako nga trending kay diha man ko nagsugod jud. So kato na year uso kay si Dua Lipa guys. So adlaw-adlaw jud makadungog mga idgaf na kanta ka mga new rules Dua Lipa era ba kay to. So kato akong gi-video mag-selfie naman tanan ako kay magpapansin sa akong crush ba naman gyud na kay sabay ko idala to grade 9 niya 15 anyo so posible po wa kay crush sa school. So nag-video ko ay nag-facture nya ko po yung t-shirt ato kay Adidas nga piki kana kung tag 280 ra sa Victoria inga na sa ninaday nya ako ato nya tas pa kung buhok ato guys wala pa na ako na discover ang wolf cut wala pa na discover ang mulat cut ang layered cut kanta ko and then ako why not ako na i-post kay para makita sa akong mga classmate kay transfer man ko pag grade 9 kaya what if ako ni i-post para makabalo ako ang mga friends online sa Facebook niya. Gipost na ko siya without kanang dili gud aware nga naka-public siya. Wala ko kabalo ng how Facebook works. Mo kuan ra yo ko mag-like, mag-react, mag-share. Pero kanang wala pa ako kabalo sa concept of being viral ba. Kaya nga na good. So gipost na ko siya the first night, nabot siya mga 500 likes. 500 likes, 250 shares. Tapos, dito ka nang nakulbaan ako kung nga, hala, nausa man ni, uy, nga na. Pero kato sa una, guys, uso kaayo ang bashing. So, gipost ako to, nakadaga, 500 reacts to, nya, 250 shares, ana. Kato pa ning time nga, wapa, dili pa gani, guro uso ang heart react, ang care react, like ra ba? Ang mga comments ato guys kay lamian ni mo sumbagon oy kana may ngana na comments ako nga huy basig dili nagkanahan tao ani basig ko ani siya. So na early dig-expose sa kuan kanang unaware ko nga kuan na dayto siya murag sa kung karon ba kay cancel na kaya na so kato daghang kay comment mga mostly kung kalaban na to mga lalaki mga mama siya nagunsa ka nagingani nga daghang kay tugyaw-yaw. So nana ko nga hala nya pag atro eskwelahan natingala ko na recognize na ko sa ubang students sa school siya gay ikaw ba ato nag-video ba ninga na tas like pwede di mo buhaton usab ano buhaton ako usab nga one take naman to like na post naman sa ako nga di ba ko kabalo sa lyrics ato gi-impromptu ra bito na kong lyrics. So kadugayan ni abot siya mga 2,000 ang likes inga na ba pero ako wala na ako kay wala man ko kabaloan ng mga vlogging sa una bang naibala na ako kay kanagong sa mga YouTube kana mga nagdako man ko sa side sa YouTube na puros western gani ang pananawon wala ko kabaloan ng mga vlog na hey it's me inani nga na nga mga Pinoy ba nagdako ko sa side sa YouTube na kada ganing mga kanang nagdako ka nga unsupervised gani na nag-surf sa internet diha na side na internet gyud ko nagdako kanang kabalo ko sa reference ani nga na pero wala jud ko sa side sa kanang Pinoy good like na mga type of vlogging. So mo to after ato na-post na sad ko another video pero mind you kani 2017 pa ning Dua Lipa ako ang next gi-post na video mga around 2018 na kay
lagi wala na ko siya wala man ako nasabta ng concept ba, so wala ra pud ko padayon. So kani siya katong video nga kabalo mo anang kabalo mo unsaon tutorial ni siya unsaon pag ay dili na pa itong isa ka video nga na kuan ako same ra gyapon t-shirt katong Adidas katong hey ito nga video kanang pangitaon ako may man ang makit-an jud sa kuan may man na wait lang wala man ako ta gina-delete wala man ako gina-delete ako mga video guys ako lang gipang archive kay as kanang magdako kano mag-cringe na jud ka but makalimot sa nga cringe pays the bill so that's my job description being cringy ra gyud in the internet ano day the internet wait pangitaw na to kay para ano ba kanang para dili ta mailandre nga bakakon wait lang jud ay ganahan ko nga mag-look back ko gani sa mga past ba niya og asa jud ko nagsugod kay namo kayo bang tao mag-as giunsa nimo pagsugod sa moto mo dili nagsugod ra gyud ko nga wala sa akong utok mo sikat nagsugod ako nga i-post ko ipakita na sa mga barkada nya nakuha na ko lang reaction wala lang gyud ko nag-expect sa large reaction from it ang gusto ra nako na reaction kay sa small group of people ba nya murag na share dito na start na ako understand na ingani day wait asa kani oh Hi, Krasi! Cute mo nung baby ka. makita ninyo Mas cute ka ako maging baby kita. cringe jugayo ay mo nitong time nga taas pa kog buhok na wala pa siya ka-discover sa wolf cat dumoto siya kuan katong kanang sa una po tong viral na kung ako'y mag-aasawa kana nga kanta gibuhata po ko na og ako ajud na pa diri oo Kung ako'y mag-aasawa. eh Ay, ako. eh Hi, Krasi. ludon jud ko tanawon ludon jud ko tanawon guys so kanay ang una kanang niabot jud siya og 1.5M 2.1M nya sunod kani Karon para tudluan. sa opera lesson. So dito na 2018 post mo kong video. Mind yung tanan na videos na ako pag-post kay mag-viral. Pero wala na pong kulik. wala kang buat page, wala anything. Kapalo ba mga nag-start ako page kay 2020? Nagsugod ko ani mga 2017. So up until 2019, wala jud ko nag-page. Dito ra jud ko sa main naga-post kay lagi wala lagi ko ilabot sa kanang kuanin basta maka-post lagi ko binuang. Nya mo to na ko nga opera lesson ko no tutorial unsaon pag kanang nindot og tingog ingani. Nya ko nga naman ko gikuha ni nga inspiration kanang nag-float siya ba pero ang tingog siyang float kay funny lagi ni siya. Why not ako siya i-video? So, nag-post ko. Then, post ko another video na kanang yaga-yaga. Hangtod sa nakaingon ko nga, what if mag-post na dyan ko video gyud ang naka-drive na ko na mag-post na gyud video is kanitong grade 10 naadyo ko sa rock bottom. Tama ba? Rock bottom. O, tanawa. Mind you, grade 10. Rock bottom na dahil yun. Wag pa gani. Mo pa pag moving up, naka-feel na siya kuan, rock bottom. Pero dili bitaw. Ginawa ko. Sabi, pinlapin pa edad na ko to. 16. Ngayon, naka-feel ko rock bottom, guys. Sige nang. I feel like my whole section, kato nga section, sa school. Kaya di ka naman sa ko, oh. And I feel like now yung problem ato. Well, kabalo mo nga, wala ko ka take pictures with them. Ang ako lang nag-take pictures gyud katurag yung miga na ko si Pamela, shout out Pamela and Hannah, ugasa man mo karon gibutan sa Ginoo ta dira mo pag behavior gid mo siya. Nya kato nga time, I was so low. Unya na-decide ko nga, hala, what if i-continue din ako ning pag-video na ako? So, di yung kalimot, April
14 nag-start ko sa ko ang Kalagot series. Ay dili natoy Kalagot 1. Ang content atong Kalagot 1 kay kuan to siya. Kaning lagutan ning mga tao nga magpangupangutana no nga nganong nagban-aid ka nasamad ka? Wala decoration na. Nya feel na ko funny na to. So gipost na ko siya, viral na po na ako nga na jud siya. Na siya potential. So ato na siyang sugdan. Nya pag umana ko moving up, ko nga, you know what? Kaysa ma-feel ko nga sad ko ingani na because I don't feel like na belong jud ko sa section sa una kay uwi ba ako no sa ingana jud na siya diva ba ako. Nya mo to niya na ko nga what if mag-post na ako videos para sa akong friends na po again. But this time, kaya ako ang i-continue ang Kalagot cause himantayon kay ko guys. Kanang kahadlok na mo mag-interact jud ta kay tanan butang na inyong buhaton ma-describe jud nako. Ano di ay sa pagka first day og meet kay kani siya na person kay avoidant. Ano di oy or kani siya na person kay selective kay siya mo ingani or kani siya na person kay kanang mustorya siya gustoryahan. Ano di ay dili oy lala rapod. Himantayon man kay ko. So akong first gihimantay jud ang amuang ang tindahan nga dapit sa mua. So katong Kalagot kuan Kalagot sa to part 2 mo na jud ni siya ang nagpapa-establish ni Katik. Nana jud Katik na jud siya. So di ba kay daghan naman kay ko og experience with this tindahan. Shout out abre paghihapon sila. I love this tindahan because big part jud kayo sila sa ko success. So every time magpalit ko dito mo naman jud sila ngano man kung palit na kog tuyo ngano man nganong di ano ba niya night time nga palit ko nga kanang ingredients sa adobo nga palit ako og tuyo suka asin paminta hello gadubo jud ni sila ba dili magmunggos funny kaayo kanang filosofa kay ko sa una promise mao gyud nang feel na ko nga kanang komedya na ako sa una magpinulosofa ang funny ba jud dito kay kanang pwede mantika daw kaning 1/4 isilupin gang dili imalita. I-try daw natong malita ti. Nya funny na kay na siya. Post na ako. Pagka isa ka oras niabot ba siya 20k reacts. Nya dagad og shares. Daghang pog bashing kay ang mga tindaha ay mga tindira nang gawas dito sa comment section. Wa ka kabalo sa mga binuhata sa tindera para mag-ingon ani pilosopa kay kambayana ka comment kay daghang kay nag-comment nga anang ingana ba nani ingana so ako grabe pug kong explain dito nga dili manggod sa mo maning tindahan sa mong dapit na malingaw lang ko ba nga pero wala ko dili ko ni binuhatan ha kanang wala na ko gitubag-tubag ang mga tindira didto ha kanang funny lang gyud siya moon og skit kani nga time wala pa kasabot ang tao sa skit wala pa kasabot ang tao sa concept na skit ang amoa sigurong tawag ani sa una kay kanang acting wala pa term na skit kay unsa pa manggod to mga early 2019 so good na ay katulo kay niabot na sa jeep niabot na sa classroom hantod sa kanang niabot na jud ko sa school skits ara day school skits dili siya makaingon jud ko oy dili ni siya pinakonsita pero makaingon jud ko isa ko sa mga nagpioneer anang skit jud na school skit so wala kay kanang wala pa jud wala pa jud ko'y costume ani wala pa costume ani ang makapalahi gyud ani sa mga characters the way ko mo storya the way ko mag-act wala jud props walay sanina walay anything igora i-edit ikat nya ma-differentiate na siya by calling a name or mag-act ko ang mga first gyud na characters ade kay sila Mary Ann, si Jeffrey, si Beatrice na up until now kay ma-recognize gyapon siya sa tao searches pangitaon gyapon siya sa tao nga asa si Jeffrey gikaon na nako siya wala na siya murag naundang na siya but daghan kay kong series ato gibuhat nagsugod siya as Classmates kani siya ang title kay Classmates
So nagbuhat ako series of like situations mga ay series na situations kana mga situation na kana makakuan ko mga relatable god. Nya wala mao kabalo nga relatable jud siya pangkalahatan dahil jud siya dai ma-feel gid nimo nga kanang halay ngani ba mi sa room ngani ba yan sa room. So gisugdan ako siya. Grabe, viral gid kayo yung namabot gud to siya 230 reacts, 230,000 reacts, ano ba? Ang pinakapaborito na ako dito kay katong research. Research o kanang groupings, kanang magkita imong mga classmate para sa groupings ba? Or kanang mga pabida-bida na president. Huy, kapuyan ninyo na kuan. Uy, dili na jud ko do. Promise, gikapuy na jud ko as a president para ninyo. Nga kay nakagibuyabot ko na sa una ka na magpabida-bida. But never you gonna president kay I feel like half sa classroom di ganahan sa kuha. Kay kiat kay ko. But then mo, here we are now. Here we are now. Di ay. Kaya mo to, nag-continue siya until pandemic came. Pandemic came. Ano di? So, to nag-pandemic, dito na ako nagkahinay, guys. Bale, naluya ako because di ba naundang ang eskwela, naundang ang tanan. So unsa man ako pagbuhat og video, ug dili ko maka-eskwela, maundang man akong pagkahimantayon. So dili siya very kwan kay siya, very crucial kay siya kanang magbuhat og skit, guys. Kung unsay mabantayan, mo dayon himuon og skit. Pati gani siguro pati gani pagbag og tote bag napansin pa nako. Kana mga napakong sa jeep, mapansin ako na. Nya dito na nag-undang ko, guys, 2020 hangtod 2021 kinakauyab man grabe, kahinder jud siya sa akong full potential. Full potential. Bitaw, guys. Nakauyab jud ko. Oh, makahinder jud. Uy, never jud kana kung nakay ayaw jud sa guli mong energy o masculine energy. Ana di ay. Always think, oy, gingon ko ni sa first season na don't let a guy hinder your full potential. Man hater jud gihapon. Anyways, moto 2020 naundang ko te kay I feel like dili ko babae. What I mean is kanang na-feel na ko nga ang tanaw sa tao sa kuha kay tumboy. Guys, dili jud na anyo, guys. Ever since nagtuog yun ang tao, kung dili ko tumboy bayot ko. Kay dili man ko, mura man ko dili babae ba. Kay kiat sa may personality sa internet, kiat kayo, dili siya ingon babae, dili siya wala pa siya kabalo sa concept of thirst trapping. Thirst trapping. Karon kay abak wala mo kabalo no na babae dai ko. Sunod mailan pa na nimo magpatutoy pa ko. Mo to siya 2020 na undang. Ay, aside sa pandemic, nakauyab ang gaga. So, na-conscious na siya sa everything she does. Everything she do. Ala di ay pataka na. Nya, conscious na ko, guys. Nga na. So, dugay kay mi ato 3 years mi ato ti. I feel like kung makadungog ka, I feel like maklik ra nimo ni og makadungog ka ni advocate. Hangtod dugay bidyo kay ka naka sige bidyo ko daw to na to niya. But anyways, balik ta. Kauyab na ko, pandemic, wala na ka video. Kay wala man mi wifi, di man mi dato, guys. Lain pod. So, kato nga time makahigayon ra gyud ko og post o video og nako sa akong lola nya sa kato nga time bawal man jud ka mo gawas og balay og wala kay MECQ ba na food fast kan mo nga na bo mugawas ra kag balay kasabaan ka sa mga magrobing. Huy, uli dito nya dili ba nakapangalan sa kuha ang pass kapangambi sa kong amahan lain po na musagay kog tricycle kang kinsa may pangalan sa akong papa o nganong di may imong papa mo to dito. What ba kay nya wabi ko'y national ID ato. Ang ka-national ID ko, mga 2021 na. Kay, nag-apply trabaho. So, sa 2020, grade 12 ko, niya, kuhan man to siya. Kana, murag, online, skinamerot ba. So, 2020, wala kay ko'y video. Ni-video ako balik, 2021. Moni, nagsugo na, kuhan na ka ng 2020 ko, ni undang, hanggang 2021, wala yung nakakwarta, guys.
Kung na may mo tap in sa ko, ang permira na ako madawat kay 5. Nya ako ang reach gyud ato kay grabe. Like grabe gyud ako reach ato mabot ko ang video na mabot og 330k pero wala ko nagmay na kung hatagan ako nila i-X deal ra nila or 5k ra ana ba. Na-learn na nako na siya mga 2022 katong gina-convince na ko sa mga other content creators na dili ko dapat hingan na imong rate. But unsa man wala di man ko pilian ato na time basta makadawat lang ko og money or maka-work lang ko with these brands like dagko gud ni sila ng mga brands good niya. Wala ra nako jud sa una kay nagsugod pa man niya. Lain pa daw pagso mga artista. Niya. Mato nagsugod ko 2021 kuan pa siya ginasabot pa nako siya kanang hala maka-earn de kog money sa akong ginabuhat ana ba. Niya kato na year wala gyud. Naghuman lang kog eskwela. And then, nag-work ko guys. Kato na year kay, di ba, usayar kay ko mag-video. 2021, ni undang jug ko og video. Kay giingnan ako, murag na giingnan ako sa akong parents. Sige ko og vlog, sige ko og binuang, pero wag daw ko nakakwarta. Medyo na down ko to guys, kay dili baya jud money ako ang unang goal sa content creation. Sige ko og binuang, post sa video niya, ganahan ako makaget sa reaction sa tao ba. Dili gid ang kwarta. Wala man ko kagets jud sa concept sa kwarta sa una. Basta makaload lang ko og ng mga bawal man ingon ng promo kay di man sponsored. Basta uy mga 50 nga load okay ra na ako. Anya, mo to nag-work ko ti. Ang ako yung first na work kay kana mangutana ko sa mga kano o mga utana ko sa mga foreigner o kinsang president ila botohan. Syempre, dili na ko i-mention kung kinsang president o kinsa ako ang itrabahoan kay basig na. Anay end of katikaran season 2. So nag-work ko ang tawag na day guys kay push polling. So dili ka maka-receive og call, ikaw manawag sa mga tao, i-ask nimo sila kung unsa ilahang stand. Tapos mag-survey ka. Kato na work guys, first na jud na work kay $10 per hour gito. So naay mga adlaw nga maka 5 ko for one night. Ano ba? Adlaw gina. Pre naundang may 3 months kay murag niya na ang kumpare grapal man ni sila mga siruk man ni sila kay kuwaon man tanan slot ba kay naka time slot man na so ibutang nimo yung pangalan mo unsa kang time slot gusto mag-work. Aw kami nga mga pobre raman may mga uyamot man may gipanghurot na mo ang slot sa work. So, pagka next man ni mga around bare months kay niya ng company nga ay di mininyo kay mga kwan murag na QA mi ba kay quality assurance ba kay na may time nga mag-work menu niya sige loading ba niya dili may katawag og line imbis i-refresh na mo kay nagdula naman og Roblox nagdula naman og Valorant so abuso na may ana na part naundang og work mo na to akong experience 3 months. Naluya bitaw ko guys pagka Wearman sa 2021 mo to ako ang pod another rock bottom ay di na pod rock bottom guys ko na pod sand bottom kuan lahi na pod siya nga kuan lahi na pod siya na di na pod bato buhangin na sad so kanina time kung asa bago pa ko nagpatawad og wifi kay naka-work na to ara natanggal na pod ang wifi kay wa may kwarta onya balik na po og connect og Pisonet kay naga Pisonet ron ko sa una sa kuan sa while naga school. Diri na mo sulod ang pagka next year 2022 diri ang peak nako. Kay ni dawat og gambling apps. So makita ninyo sa daan ako ng mga video guys. Nibalik na ko video gana na sad kay siya. She is kuan in her element. So tanan video box kay viral na halos tanan video jud tanan video pero mo sa last may nga Sunny game Eagle game Ruby game pilay atag kada video Gismil na atag nila kada video so in a week kay once na ko mag-post og video di na araw-araw grabe na pod kay once agad na kay ang pagtunaw sa una kung dili kay ko sigig post dili ma-oversaturated ako so nana siya kuan concept aware na siya sa concept of how algorithm works unsa ang kuan dagan sa Facebook inana so Facebook page na jud ko finally
Post kong mga videos, mag-viral dyan na siya. Pero kanang, ang skit ba, acting-acting, huy, yan eh, na, kabalo ka ang sa idula para makuha. Naro, Sunny Game! Na, itudlo dyan dahil ng gambling apps kay, nya, mind you, wala ko ilabot ato sa audience sa una ba, kung bata ba, or tiguang, basta ko ng, kung kinsa re, wala masad ko na mugo sa ito, pag-download mo, ani ba, yan eh, wala man eh, gura ko ingon nga, pagkuhan mo, pag-download mo, ani, nga na, ano, pero na, per almost 11 months di ko to. 11 months ko ato nagsigi og promote og gambling, guys. Because dili lagi mi dato. And like ganahan na kay kumutabang sa akong family ba. So 11 months na ko siya before na ko siya giundangan. And kanang makakuan good kanang maka-conscious good. Every time ma-post ko good kay kabalog yung ko nga kanahimuon jud siya katawanan sa comment section. But ni hatag kong money, ba halag dili nila i-deposit, basta ni hatag kong money sa una. Kay sa una, di ba, ningon ko nga 10k siya per video. Taga hatagan man na siya. Wa man ni NDA, wa mo koy gisulat ani nga ay wa mo koy gisignan ani nga NDA. So pwede na ako i-check. Nya, magatag silang sobra for giveaway, ana good. Pero depende ra gyud na wala man sa ginaanon jud nako ginatolerate nako ang mga kuan per kato manguna panahon gud sa una kay bahala ra nimo if bahala ra nimo if mo kung mamugos ka or bahala ra nimo if mo download ka or daily mo to naundang ko kay na may kapwa content creator na naingon sa kuha nga dili siya ganahan na sige ko og kuan ana kanang sige ko og promote ana ipasabot niya sa kuha nga di siya okay nga influence kay kuan ba ka bisag mingong ta nga dili na ko feel yung ingnog influencer but once na mo ka sa social media big you gonna influence kay maktan-aw gud ka makonsume gud ka sa tao adlaw mas scroll imo video tanawon imo video like aware ba kanang unaware gud ang mga tao nga makonsume na kanila kay sundugo na nila ang imuhang pag-istorya, sundugo nila ang imong lihok, sundugo nila imong behavior, naga-indicate lang gud nga they like you as a public figure. So na-realize na ko nga hala okay bisag mingon ko nga dili ko ganahan tawag og influencer at the end of the day influencer gyapon ko kay naga-influence kog tao good or bad man na. So giundangan ako siya. But this time naundang naman siya no. There na pero lala akong viral ani 2022 katong mga sayaw ni Joji katong mega pwede ba na makita imuhang kuan kay nakoy sakit tong sanin mo na kanta dagan ba to dili katong gumi-gumi na saya tong gumi daggan ginagkuha naton abot ko to siya kanang international kato siya na sayaw unya pagka 2023, naundang ako ang pag-video kay diri nagka-self-doubt na ko ba if i-continue pa ba na ko ni siya kay wala naman ni siya naga-work sa kuha gusto na lang nako nga ka na maundang na tanan I feel like kanang dili yun siya working for me grabe gito siya na year kay like 2021 naundang ko pagka 2022 nibalik ko ada pagka 2023 naluya na jud siya niya nahurot jud ko sa 2022 na year. But I'm thankful for that year. Kanina year, katong 2023 na year, nagikabisihan ako is, nag-work ko, balik. Tapos, naka-earn kog money, pero dili from content creation. So, naundang ba? So, ako ang sarili ko, na-distract ko ani nga work. So, wala ako nagbuhat og anything. And then, nakauyab man ko ato, again, nya kani siya nga pagkauyaba kay may klaro. So gi-empower gyud ko niya na makabalik. Kay lagot kay siya nga tao jud. Lagot jud kay siya. Lagot di wala na ko nang suko niya naka-move on ako. It's just that kato na year siya ang cherry on top. Cherry on top. Siya ang cherry on top jud ato na year nga kanang unsa man ganang undangon na lang nato ni tanan. Ana di ay. Pero nakabalik jud ko ato. Kay nagpailong si auntie. She's a diva. Ano day, pero after ko nagpailong day na diva jud ko. Dili diva nga slay, diva nga maldita ti. So na villain arc gid ako to na year.
Pagka 2024 nakauyab na sad ko. Kani nga uyab wala nag-last long 3 months ra. 2024 dire na nagsige na jud ko ingon na i-redeem gyud ako kung kaugalingon this year. Hinay. Kay dili na ako i-let ako ang mga bad experiences to decide baka kanang ingani ka dili na nimo pwede padayon or dili na nimo ipadayon dili na nimo kanang needy ba dayon ni ingana kay naka-experience ka ani dagan kay nahitabo sa kuha kuan man pero sige makog to sa orang malayo pa pero malayo na sa makasabot lang padayon kanang padayon labon tumululo ninyo wa jud na natabang ti kuha ra gyud na siya kanang basta uy wa jud natabang sa kuan padayon og laban. So kato na year 2024, hinay kog balik og buhat og video kay naka love of my life mo ko to love of my life. Sana dalawa ang puso ko. Naundang gihapon to guys, nagbulag gihapon me because nag-uyab me dili ko okay, gipugos gyud na mahitabo to na relationship pero dili jud ti. So 2024 balik ko ay nakasulod jud kog nindot jud kaya na talent agency natarong jud siya si good influence so good na akong influence dili na bad akong influence ana di ay nya kani na year nindot kayo siya kay nakasugod jud ko nakabalik jud ko sa kuang tiil tindog na dahil nakatindog na jud siya siyang tiil. Okay kung wala na yung nakita ko na pila nga kami ni sige ninyo nakita ko na tindog na punta para di ninyo makita ko na. So kabalik ko and mo ang year nga kanang si tawag na kanang nag-onboard ba tama nag-onboard ko kanang serious mode na jud na management kana na jud. So ka-onboard ko na ako na think ko nga dili man din ni bad no like what if i-quarter gyud na to kay dili man ka conceited man ni paminaw no per di gid makalimot ang tao sa kuo. Kay balik-balik ko ng video sa akong page balag na gambling apps. Bisag ako. Kato na year. So good kog balik og tanaw sa mga video. Sa akong sariling video ha. Gitanan ako isa-isa. Siyog katawa. Kanang nagtan-aw ko dili as a content creator. Nagtan-aw ko as a viewer. Kung gibutan ako akong self as a kanang audience ba unsa din akong video ug nganong funny kayo siya. Sige tanan ako gitilok yun ako tanan. Magkatawa ko but in the end kay mag-cringe ko kay na lagi gambling apps maglagot ko magtanaw. Maglagot ko na ay bahid ng kasamaan. Bahid ng kasamaan. Nya anak ko nga you know what need ra gid dayon ako og inspiration. Inspiration. And ang big na nakahatag sa kong inspiration, no? Kaya ang people around me and the people na who believe in me. Nya, di ba ako, nag-mention ko nga, nagka-onboard ko sa bagong management. Nya, tungod ani kay, they make everything possible. Dili na siya one trick pony nga. Sorry, direction. So, dagan ako, dili siya one direction. Ano siya, 5 seconds of some, taka-taka, nagyaw-yaw. Moto, na-meet na ko ang ubang content creators na kanang ginatanaw ra ako sa internet, hantod sa nahimo na jud mig in real life friends. Daghan kay kog nakaila, daghan kay kog na experience, mas nigaan akong feeling ato na year. Ana ko okay maghinay-hinay basta makabalik ra gyud ko. Then moto motong year nga nagsugod ang Katikaran season 1 and dito ko nagingon nga kanang more ni siya bago kong anak newborn ko ani nga year kay gina-redeem nako kong self like it costs 0 to be kind but it costs 0 to be a villain so asa man ka diha na peta nya gipili man ako ang it costs 0 to be villain yan nya kato na year ako kapuya na magkuano nga nang magbinatasan no pwede magbinuotan na pod so nagbinuotan siya. And daghan jud kay mo dol sa imo if you choose to be kind. It costs 0 to be kind but ang ROI sa imo to be kind is
million dollars. Dollars naman yun. Dili man yun pesos. Kailangan po namin ng 88 million dollar 600 pesos. So, moto, pagka nahimo kong accepting ato, nahimo kong understanding ato na here. And then dito na nag-flood ang opportunity. Karon na here yung ko, grabe. Grabe yun, like first quarter sa ko year, grabe jud ang naitabo. Karang daghan kay ko na-come up na idea, ang pinaka-the best yun ako na na-come up na idea, Biko drama. Isulti yun na ko ang backstory, ani. Biko drama, ug asa ni siya nagsugod. So, sa mga sa mga fourth, mga December day, mga Burmas, mga November, December sa year 2024. Rock bottom na sad siya! Bedrating na pud siya. Kay naman naman katigaran, so naluya na siya, nakauli siya Davao, eskwela na siya, sukop siya eskwela. So, kato na mga time, naga-bedrat ko, but at the same time, sige kong tanaw mga K-drama ni Lidungok. Bakit pag mo tanong kung mga K-drama ni Lidungok, mabuwang ko ti. Grabe gid siya. Kanang, kaida ba dyan niya akong papa, ginuok ko. Grabe gid siya ti. May in love ka, ingani, ingana. So, sige kong binge watch. Karon kay kanang makuha naman ako, ipila ko to ka K-drama kung gi-binge watch, mga upat siguro. Grabe, sige kong tanaw-tanaw-adlaw. Mubangon ra mukaon, mubangon ra ganahan, mulakaw ra ganahan, pero 90% yun atong bare months kay igor ko ni higda tanaw kay drama. Karon pag uman akong tan-aw, ma-adapt na nako lang sinultian ba ang mga kinorian tama jud ay pag i-expose nimo imong sarili sa isa ka butang kay ma-adapt nimo siya, unaware ka na ma-adapt nimo ang isa ka butang banya, mao man to ang istoryahan nila. So natulog na mi, higda ko yan ako, takilit anak ko sa mama ug ako manghod ni higda ba kay pudo ni mo ay chongmal niya na naman akong utok kay pudo ni mo ay chongmal gani no kamsim nida kayo karom diri sa ako nga wait kanang nindot lagi kay siya nga mo smooth lang kay pag-ingon ba. Kamsam nida kayo, korom, diri sa ako. Ang meaning nga to kay salamat jud kayo ha. Sige, diri sa ako. Ako nga, okay. Ugma ka lang pag mata na ko. Mata ko. Maklaro yun ninyo sa video ha. Tanaw ng video ha. Maklaro yun ninyo sa video. Nga bagor gid siyang mata. Uy, Para. congrats. Dagana nag-AI videos. Nago nag-AI. Hala, mo take over nag yung AI sa itong mga trabaho, guys. Wa na gyud, wa na ayu. So, mo ni siya. Mga around January, gani, guro to, mga January 13. So, wait. Oh, nara. This is a Biko drama. Mara makag naunsa. Mao gyud na ako una. Kensya na. Meaning sa Kensya na kay katuman po na time kay kana. Katong naiuso ato na viral na sound ba kanang Kensya na. Kensya na kana siya na ba? Ani yo. Chincha. Okay ra ko. Funny gi pa mi noun. So gi-video na ko siya. Wait, gi-rehearse na ko niya before ko ni video ha. So nagatubang na sa cellphone nagana ako. Kensya na. Mura mo kag naus. Ani yo. Kinananan ako. Pero wait lang, kasi pangalan ani nga na drama, na series kay kanang you need to put a name on it para ma-remember sa tao. Ako, Biko na lang. Bicor to una, Bicor. Pero lang po Bicor. Uy, mga magbuang. Biko na lang. Kay it has a ring on it. Ring! Ako, okay, Biko drama na lang. Bisaya, Korean drama. Wala mo ko kabalo nga, nanaday na diri sa lapu-lapu. Kay daga Korea, mga Noryak diri Ako nga, moto nga, Kensya na, marang kag naunsa. Nya, dili makapwede mingon nga dili. Dapat na-adjust something nga word na magsugod sa Korea. Ani yo! Nya, naka-remember man ko sa partner ni Lidungok atong Touch My Heart ba to na salida kay pag mangutana si Lidungok niya, mo naman siya, ani yo! Mo naman siya. So, niya po ko sa video ato. Ani yo. Unya, ano ko nga, sige,
dapat need pa siya, i-solidify yun na to siya, duha na scene. Kuha na po to siya. Uy, kay po ni mo, uy, Chongmal. Gisearch na ko na ha, si meaning ana, kasi pataka ko storya kay daghan may meaning ana. Ang Chongmal kay really man na. Nya, ang Chincha kay really pod, but different pod siya dapat iingon. Ana. Kamsamnida kaayo, korom, dress ako. Kabalo mo muna, ni viral na siya sa X. Dili na siya, wala nag-viral na siya sa X. Ang nag-ingon sa kuha kay akong classmate, siya, ay, kabalo ba ka nga nag-viral ka sa X? Ano ko nga, wala. Tungod si mong Biko drama. Dito na nagsugod. Kato na day, January 13, pagkaugba, concert na ako'y atenan na concert sa Manila. Nagsige na sila request sa part 2. Unya, ang ako ang sina ni kay nag-away. Kuan, sa to nga. Usa gani ng Are You Crazy? Na Korean something up phrase ba nga. Basta, ni anak ko, Are You Crazy in Korean, anak. Hanto sa ni viral na gid siya. Moto kung pinakauna nga, ay dili, ang kaduhang nag-viral na ko this year, ang Biko drama. Unya, nag-start na kog make og videos nga random. Kanang natural, organic, mupatok jud siya sa tao if organic ang imuhang content. Mo to, and very thankful kay ko ani na year. Grabe. Kay nag-break free jud ko by Ariana Grande. Na ako nga, you know what? Dili na lang kaya kay daghan kong innovations lagi sa una ko. Need pa na ko i-consider this, consider that, i-consider akong audience. Why not ka nang make contents ba nga ka malipay gug ko? Katong gingon ako gi-mention ako ganyan na nga kanang gusto na ko siya nga tan-aw na kong video as an audience na kuan gyud siya, effective gyud siya kay every time na mag-post ko video tan-aw na ko siya as an audience mo katawag gyud ko sa kuwang gikabuhat. Dito na nag-start this year nga nakaingon jud ko nga wow, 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 wow! Pero lagi, so sobrang pag gani ka-organic or authentic ang mga videos. Ang uban ang videos na bisag naisunog kay i-reels. Muna yung hadlock diha. Muna kamo, pag ambing gid mo permi sa kalsada, sa public places, kay mabidyoan jud mo, mahimo mong reels, ma-hashtag jud mo highlights, hashtag followers 2025, hashtag follow for follow. So, mo to siya guys, ang story of my life. Ang story sa ko ang almost 8 years na pag-content creating. Unya, nagnay mag-ask jud na, anong dili ka mo switch og Tagalog? Or kanang anong dili ka mo switch og another language para man masabtan ka sa mga fefels fark? Dili lang ko kay nagdako magukwas nag-grow ko diri as Bisaya gyud na content creator ba. And more dili siya okay if mo switch og kalit just because kanang bigger opportunities or unsa ba, ganahan man ko sa asa ko karon, like ganahan ko magpakatawa sa akong own dialect. Kuan ki siya. Ganahan ko magpakatawa kay mas kuan mo siya, mas close to home. Close to home nga taga Davao gid. Taga Davao niya na ako diri aron Cebu. So di siya close to home. Basta ka kanang doon siya sa heart ba, dali ra siya himo i-comedian ay kanang i-komedya ba. So mo to siya guys, dili ko kapuyon ikwento na balik-balik cause like kanang dili nimo ma-acknowledge nga layo na jud kay kagiabtan. Tapos usa po dis ka ng mga nag-ask nga giunsa na nimo or unsang pagsugod or nga ni nga. Guys, dili yun na siya magsugod sa kanang follow for follow or kanang i-comment imong pangalan diri para ma-follow ka sa imong sa mga kita. Dili guys, dapat jud mo create ka content kana pong isipon po nimo ba nga kanang patay nito. Isipon po nimo ba kung influential ba jud siya? Influential! Anong makakuan ba jud siya? Substantial tanaw ko mga video dili mo substantial sige mga binuang. Dili ba kanang maka-create ka og content na makapa-inspire, makapakatawa, dili kay makapalagot. Kay recently, uso na ba yung mga AI, uso ba mga rage bait, ano ba, uso na mong papansin, uso lang ka nang mubuhat na lang for the sake of it. Dili, mas nindot yun mubuhat og content guys if kanang kabalo ka nga kanang
it's either makapa-inspire, maka-entertain, maka-inform. Kasi nakalimot siguro ta nga kanang social media gyapon siya. Digital sharing of information gyapon siya, communicating with others gyapon siya. Unya mo to siguro before ta may mao ni ako ang ma-advise gyud. Do dili mo ko perfect nga content creator kay tao raman ko. Tao, lain po dog horse ta. Kanang maybe try to understand sa siguro how internet works, like internet etiquette, unsay bawal sa internet, unsay okay sa internet, unsay dili dapat sa internet. Kay lately na ko'y makakita na ako nga mga content creators, copy-paste kig mga content for kanang mag-rage bait, ayan na ba. Nakalimot ta unsaon gani magbuhat og content. Do dili man ko expert na, but like kanang kuan mo siya, common sense lang ba nga kanang dili lang ka content creator for the hell of it. Content creator ka and dako kag platform nyo, dagan kay ka og kanang ma-sharean, dako kay ka og like so kanang following, tanawon jud ka sa tao nya, bisag wa na nag-follow ang tao sa imuha, naa gyud na sa recommendation ang imong video or imong content or imong gi-post ba na diha. And also basig nakalimot ta nga anything nga ma-post sa internet dili na ma-delete. Ma-produce, ma-reproduce siya always. So kanang siguro dili na siya think before you click, like study gyud the whole internet na tikat sige kuan gud na uy ato man ang gi-studyhan guys, basig gi-subject na sa school. Mao nang maka kuan ra gyud ko kanang before gyud ko mo post kay think sa jud ako like mag-ask ko ila searches, okay ani searches or okay ani ate Sar nga mag-post ko ani, and then mahatag sila input kanang napud unta kay like kung magsugod ka content creating kay dapat napud kay like like mga first audience nimo before sa imong actual audience nga makaingon sa imo ay na i-post sila in like ayan na i-post ko ako mo tanaw na dili na hindi mo i-post. So nakay ko na okay kay I feel like kanang kung good standing go ka sa internet, ako dili ko makaingon nga good standing ko, but like okay ra, like PG, keep it PG, keep it funny and PG ana sa day. Kung nindot ka og standing sa internet, people will look up to you and think nga nga ang pinaka-idol yun ako na si Ke Philip, si Dabaconyog yun. Siya yun akong pinaka-idolin sa idolins. Funny yun siya. He's like kanang funny, the type of funny nga dili harmless good kayo yung pagka-funny. Like kabalo ka nga funny ra gyud siya and wala siya ginapaigan, wala siya ginapaansahan. Kay mostly ba ang ubang pong content kay kanang funny, but at the end of the day kay kanang healthy to siya nga pagka-funny. Ano? And daga man nag-ask gyud gani kung asa magsugod or unsa magsugod gyud ka kung asa ka kaya magsugod, dili ka need og kanang equipments or anything. Nagsugod ako sa kung Samsung Galaxy tablet, first model gyud sa Samsung Galaxy tablet. Imagine unsa pa 2013 pa to nga model, more to siya. E mo na to, I hope na gyud may napulot ani nga episode, kay kung wala ako mo punit. Di ay ako mo punit. Well, to siya guys, thank you so much Good Girl Studio again for making this podcast possible. Also follow ninyo ang socials ni Good Girl Studio and ni Alta Sociedad Car Rental Cebu, and lain pudog din ninyo i-follow ko ang Katikaran og ang Ira Daniela. Tanan ako social media kay Ira Daniela yun na kay guwapa ba dili jud na siya Daniela, Daniel jud na siya, pero sa ko ang mga socials Ira Daniela na siya para babae kay tanawon at bakit. Mura to siya guys, thank you so much for listening. Mao ni ang inyong pinaka-addicting, amazing ug dili masugo nga dili internet hati. And this is Katikaran Season